FBI, but you to replace. Singled out on swag and up to date. Sabinas man ko sa buong mundo. Sa break time, sama-sama tayo. Salis, maminaw na ta. Ayaw na mong pabadlong, ha? Igala kamusta, may nga buntag, may ngurto, may nga hapon, may gabi sa tumaka break time sa tibuok kalibutan. Kumusta sa tumaka break time sa karang bahin sa kalibutan, iningadlaw nga Biyernes na mga higala sa Pilipinas. Pero tungang gabi pas Huwebes akong nimutangan karon. Kumusta nga itong mga tigpaminaw sa karang bahin sa Estados Unidos? Kumusta nga itong mga tigpaminaw sa Middle East? Kumusta diha sa atong pinagang nasod nga Pilipinhon, sa atong probinsya sa Bohol, atong siyudad sa Tagbilaran, atong hangpon mga ka-break time, atong labing pinangga o butan nga mayor sa lungsod sa Batuan, agdangpanan sa atong mga katawhan sa Bohol mga higala, si Attorney Dudu Humawid. Attorney, mayong adlaw ni mo diha. Mayong adlaw, no? May buntag, may gabi sa tanang suki sa break time with money. O labaw na gabi ni mo a partner, no? May gabi diha from the Philippines, from the province of Bohol. Salamat kay Attorney. Kining atong panahon karon na nagkagabi ang sitwasyon sa Bohol, kay murag susunod tong patay diha nang amping lang ta. Daghantag bantayan na sa Bohol karon, Attorney. Gawas anang COVID, kinisang daghang karong mga krimen nga nanghitabo da sa Bohol. Labi na kining sunod-sunod ka patay diha sa mga kabukiran. In connection nining gingon sa uban nga doon ay apel ang kalihukan sa mga kaigsunan itong mga walhon nga naglihok da sa kabukiran sa probinsya sa Bohol. Awa sana sa subuh nga mga balita man, no? Kunya atong gisalig na sa atong men in uniform, atong armed forces o ang PNP. Pag-analyze ko doon sa gudning nga sitwasyon, crime ba nag-related sa insurgency or ordinary crime. Correct. I hope na we hope, no, nga naglihukit sila og ilang paningkamutan nga doon nagyoy kalinaw o luwas ang mga katawhang bulanon. Mm-hmm. Attorney, sa atong COVID situation karon sa probinsya sa Bohol, doon na kuno nasundan ka sa gipagawasan nga mga posad ni Vice Governor Rinaldo Lampagos. Doon na yung mga lungsod nga nakadawat sa ilang first dose sa vaccine. Maghalos naman surutan ng lungsod sa first district. Tanang lungsod na sa Bohol. Monay, nakamayo. Mga frontliners, nakadawat na. Halos tanan, no? Mm-hmm. Naigawas upang mga barangay nga mga dili kayo. Dili pala kayo idawat ang mga vaccine, pero majority ba nakadawat na. Mm-hmm. Second dose na uban. Ako mismo naka-vaccine, kay appeal naman mi sa A1 karon, no? Gitawagan ko sa atong municipal health officer gahapon. Okay kaayo ang dagan gahapon, daghang kaayong mga senior citizens sa Batuan.
nga nagpa-vaksin. Murag basigkan nimo ay makabalik na to sa normal man no. Kung naging courage sa tong tanan magpa-vaksin yun. Kay bisan sa nagkalaing mga theory karong panahuna ay mga conspiracy theories pa tighan. So pero musalig ta sa atong government nga nagigihimo nga on solution no. O matilang mahimo respect our authorities na lagutanik kay amoy dapat no mag-iusa ta nalisod na kay kita mo tuman sa mga ipahimutan sa atong kagamhanan. Daan pa mo po nina itong ipanawagan sukad pa sa miyagi partner nga ugdunan na i-vaccine nga mabos sa itong probinsya ang ay pahimuslan sa itong mga katawahan kay moro ginibugtong makasagang ug unsa mang galing kalig-on ang virus nga misod diha sa itong probinsya sa Bohol. Sa ubang mga lugar ilabi na sa diri sa murimutangan no bisan pang mibalik no mius-us na pag-ayo pero ang ikabalakan mga karon attorney no diri sa mga lugar kinanasang Indian variant karon sa ini virus sa UK ba no sa UK yeah, sa United Kingdom nakasunod na dire no nakasunod na dire gani doon na nay recorded nga patay gumikan ni mo ang Indian variant karon nga misod diri sa mong lugar mas matud pa mas ligon ang maong klaseng virus pero malagi na sa tong ingon sunahan nga ug doon na nay vaccine nga mabusto probinsya sa tong lugar atong pahimuslan no atong pahimuslan aron maprotektahan ta no nining maong virus nga migawas mi katap karon pagayo sa tibuok kalibutan mo na nga pasalamat nga ang mayor sa lungsod Batuan mo nangunag yon nga angay nga atong makatawhan maoy mag musus po bakuna sakit-sakit magyud na turn angay yon no? Angay magpabaksin kay mao man ay ipa tuman sa atong kagamhanan. Kanya gani ang Bohol man no sa mayor's meeting nga gihimo gi presiden ni Governor Yap. Diha tay proposal nga unahon ang Bohol kanang mga area nga mahimo ang tugasin bubble no. Kay usa man ta sa posibleng mauna no ni request sa atong provincial government nga hatagan tag at least 700,000 unya. Unahon ang mga lungsod nga naay turista para ma normal ta no. Like Carmen, Anda, Panglao, Kapilaran, Dawis, yata yung proposal niya na. Para yun nga, mubalik ta og normal. Kay, grabe kayo ang bisan ng mga doctors, mga netizens, nag-iaway na, kung saan nga, i-close ang Bohol, i-open na economy. Madaghan na kayo yung discussion, no? Duha ka, aside yun ang kwan nga isigtuhon, ang usa, dili. So, base ng vaccine, mauna yung maka, yung dagampante, ta mubalik sa normal, new normal kung daghan sa mga Bulanong ma-vaccinated. Correct. Kaya muna po na itong... Correct. Mamaginag itong kinahalan karong himoon. Aron ta mabalik sa new normal nining panahon na dagas ekonomiya sa itong pangliuk-lihok matag-adlaw. Bisan pa nga di pagodinon nga mabalik sa daan na itong mga kalihukan sa wapaning COVID-19. Bason ma-normalize o gamay ang atong mga kalihukan diha sa atong probinsya sa Bohol o subat sa itong mga kalihukan sa mga Bulanon nga wa diha sa probinsya sa Bohol. Munang pahimos ta, no? Pahimos lang ito ng vaccine nga miabot sa Bohol. Murag ang usas mga pungutanas, mga OFW o ang Bohol attorney, apil ba sa nabahinan ang itong Pfizer vaccine nga kanang mas lisod man ang pagkuan nito no pag transport nito gumikan kay lahi man ang iyang temperatura nga i-maintain una makaabot sa usa ka lugar pero ako na basahan usas mga kalihukan sa city government sa Tagbilaran City kay doon na sila gi purchase nga kaistakan nining maong vaccine kining sa Pfizer nga maoy gigi handom sad sa kasagarang mga Bulanon kay kinisang ato mga katawhan sa Bohol kwan sad kining mamili isar kung say vaccine ang gusto nila yeah. Pero gipasabot naman ni sa mga medical expert good attorney nga kining tanan nga mga bakuna gipangapod-apod sa gobyerno more man sila ka-epektibo no. Ang ilang tanaw ini kining malikay ka
nga di ka magrabihan og igo og kining moabot manggaling sa punto nga muhinda ang imong immune system nga maigo manggaling ka sa ning COVID. Dili ko sigurado og napay kung sa pais chairman no pero ang akong nagawaan ko ng buhol AstraZeneca na doon na ipanghatag Sinovac o Sinopharm sa sa Pfizer wa ko ka balita akong kita na bitaw ang ano sa provincial government official nga murag account murag wala gi indicate kung unsa ang mga klase pa wa na ko babasa no pero kadungog ta na nga bisa ng city government ang tama nga mo kuan mo purchase o Pfizer galahi magugkuno ang manguan ng Pfizer pag atiman no katong ubos kayo ang yan less than 0 degrees ang kabugnawon. Yes. Kinahanglan special care siya nga tad-on sa buhol. Mm-hmm. Pagkakaroon, Sinovac, Sinopharm, and AstraZeneca. AstraZeneca sa buhol. Nas buhol. Mm-hmm. Murag na ipa sa dili ko kayo aware sa kasagahan sa Pfizer kay mura mag-ug ni dawat lang gyud ta ani. Although tinuod nga bisa ng among lungsod naghangyo sa kita ask kita nga kung naipadala kanang kuan gikan sa mga western kita man no kanang atong kuan kay wala kita mosalig ang mga tao kasagaran sa China kuno po mingon nga China sila gud ka religion ga assuming nga dito gud ang virus o ginama ba na or what do you are basta kay sa China ang virus mas anad sila kanya nakita po na to ang ubang nasod bisan ang Singapore Sinovac man ang ilahang giturok no so sakto na nga dili ang ay tamaguol kay gikuan gid ni gitestingan na international global man nga pag-distribute sa tambal kunya na tested na sa ibang nasod whatever nga brad basta kay naa kung mahimo atong i-avail no correct pero sakto ko naman nga mas mayang China kay sila rin gamay sa nakaibaw sila kung sa kuan kaya mo sila kung say kung content na itong maong panagang nining maong virus. 1.4 billion Chinese. Niya. Correct. 80,000 na ang nataktan. Oh. Ang ubang nasod, ang US, pila ka million nataktan. Niya, 300 million nga sila. Wa sila mabuto 1 billion. Uh-huh. So, ang India, grabe kayo pagtakod. No? So, makatawag na ito. Nga, nagigihim mo ang China nga umatakti ang katawahan. Basin mo kaning ilang vaccine epektibo gyud pero actually is pasalig na sa World Health Organization natong mga task force sa Pilipinas pod US nga kining tanan epektibo ning tanan correct normal pod ang sa mga meetings man no, with medical expert normal gyud pod ng variant normal na nga ni mutate siya kaning klase nga kagaw ni mutate dili kita katingad-an nga ni mutate pero still ang bag-o nga variant kung gihapon covered gihapon sa vaccine. Normal yes. Sa kung magdubo pagbalhin normal gyud kuno na nga na imitation. Correct. Shout out ta sa mga ato mga listener karon na partner. Maying pagpaminaw ni Ashley Miles kanunay paspas kay Ashley Miles kay makasunod sa tuntulom noon ba. Kumusta diha sa Singapore? Maying kontag Ashley. Ashley Miles no. Have a blessed Friday everyone. Especially sa ato mga host, Sir Mandog Attorney Humawid, Attorney Tricia, God bless everyone. Si Inday Talan, good morning, Attorney Mio Inday Dudo. Inday Talan, please, taga-Rizal ni Man, taga-Batuan ni May. Taga-Batuan, Rizal. Inday, no? Kining Rizal, Attorney, mamani ang sikat kayo sa miyagi pa itong panahon mga 20 years ago. Gubikan na itong mga panghitabo sa... Oh, kay Jeda ka ng isolated and disadvantage area gini man yes, kay lisud-sudlo no pero karon okay na ang gisal pero kuli mas duol pas tagbilaran kay tungod anang Batuan Balilihan road ah gumikan na kung sada na mayo nang magian okay na siya kayo niya lahi kang development dito man nagyo development makita na to kuan-kuan na gisal kay okay na gud kayo ang gisal karon pero dahil nga pod gun sa mga programa nga angay ipatuman sa barangay pero kuan gud siya dili na pagya sa una nga kaya tingi sa kagig ng lugar man no pagtas ang tao shout out to Kone Rodney Butalid man no kao amigo na Kone Rodney Butalid okay sa Canada no ako ning tauban ko sa Ninoga sa UCBB of course akong pinaka supportive nga asawa si Nora mayong buntag diha
May buntag mo, Madam Nora. Good morning ni mo diha. Ganda man ng kape diha. Andam na og kape man, no? Very supportive kay ni akong wife. Bisan og bigyan hag politika. Basta mo decide na ko, support kina siya. Dahil pas campus man, no? Muna yung mas maayo diha. Maayo diha. Bato pa inday talan, maribuhok sir, sila tanan, lumulupyo, nakadawat nas vaccine. Hanay kayo, ilang pumaagi kay pila lang ka months na human na jod sila. Hope ang lungsod sa Batuan o other municipalities. Steve Palaka, good morning. Kumusta niya? Kagita sa DOS, no? Sa atong Provincial Task Force, Inter-Agency Task Force, mga kayo nagpahilo na. Gani, kung ginsa ang i-priority, kasi A1, A2, agad good sa atong Provincial Task Force, no? Ipahilo na nila. Pero kung panahuna, mura o halos tanan na ana, pero frontliners pa o senior citizens ang naa. Aha. Atong tibayan sad sila si Kuya Ike Ferraren, Jose Oracion, si Gio E. Chavez. Good morning, si Emeline Sales. Kumusta diha sa komunisya sa Estados Unidos, sa California. Si Sir Kevin John Montesilio. Good morning nimo sir. Si Inday Sapong, si Nika Miano, si Silio Tulop. Kumusta niya? Good morning po kay Madam Susan Macaga sa Quezon City. Kumusta po kayo diyan? Ingat po kayo. Si Wing Balyiser, si Kulas Gitgitan. Kumusta? Maayong buntag, Wing. Ang mag-iitang journalist ni si Wing, no? Oo. Mura na ito dinarigo nga fire-eating journalist ni Man. Mga good. Muna nga itong, mga kung kini sila, mga kana kung pa, tadhana. Kini sila, katumupi pagsun sa una, nana na sila. Yung mga tiguang partner na si Wing sa DYTR Tagbilaran. Kumusta ni Sir Sam Bildirol, no? Kumusta ni ha? Sila si BG Miles Hoyohoy. Kanong atong kuna to? Anong atong pungutana na to karon? Bahin ni na murag na ko ni da, murag na timing ni para sa atong isgutanan, nag-isgutan to bahin ining mga krimen nga nangitabo diha sa ato. Ato ni padangat karon katong letter sender na tong Renato Timanon kining sa atong maing adlaw attorney mga ka break time. Doon na pa si kini Ricky ni Am Gitaran. Good morning Mayor og sa tanang taga subaybay sa inyong programa. Og diha po nimo Sir Manny maayong buntag tanang taga Batuan from Pasig City. Salamat sa Dios sa naka-timing lang ko sa break time. Sleep yung alaga mato pa ni Asli Mars sa Singapore. Good morning diha. Oh. Niya sa uban pa na to nga mga tigpaminaw, no? Pwede niyo mo shout out sa atong tulumanon karon, mutampo sa atong mga isgutanan. Pero ang tantimanon sa natuning pangutana para karong adlaw. Sa pangutana karong adlaw partner, no, atong paminawon para sa matuhog sa atong mga katawhan sa nagpaminaw karong yuna sa mayong adlaw attorney. Mayong buntag attorney. Aduno ako'y paryente nga gidakop sa mga barangay tanong. Sa pasangil nga dunay sayop nga nahimo sa among komunidad. Matud pa sa akong mga paryente, walay gipakita nga warrant of arrest ang mga nagdakop. Ang akong pangutana, Atty. Maukini, asang aspeto nga magamit ang warrantless arrest ngadto sa mga gipasangin lang? Kaduhang pangutana, aduna ba'y kriteria sa pagpatuman sa warrantless arrest? Pangatlong pangutana, unsa nga kaso nga kinahanglan sa warrant batok sa gipasangin lang? Kaupat na pangutana, doon na pa ba'y madang panamo, ilabi na, na doon na kami nga pagduda, nga doon ay violasyon ang nahimo sa nagdakop sa akong paryente. Daghang salamat, Atty. Mayong
warrant. Mayo adlaw sa nagpadaman. Yes, nawa akong sound man. Nawa. Okay. Okay. Good attorney. Pagka first time sa nagpadanga lalaki, no? Mayong adlaw diyan, mayong buntag. Una, Juan Giod, doon na ikatungod ang ini peace officer, no? Kanang tanod, gitawag na ito, mukha nag peace officer sa barangay niya. Mga agents of personal authority na sila gi-deputize man na sa barangay o sa nahimu pong mukha extension sa police na sila man, no? Even ang privado nga tao, pwede mo dako, pero dili, basta-basta lang, no? Doon na gud siya criteria nga gisubay. Ang kumun anay ka nang gitawag na sa balot flagrante delicto ka na bitong aktuhan. Aktuhan sa panghitabo. Nakaktuhan gud siya nakasa. Or di ba, mura o tunay krimen nga nahitabo, mura gitawag na o gitawag na sa kwanog smoking gun theory nga. Mura dihay nahitabo nga krimen o niya. Tunay reasonable ground. Believe gud siya nga. Mo'y nakasa ning tawhana. Pwede gipon siya takpon, no? Kanang hot pursuit man, kanang doon na po yung hot moral at sumuking ka, no? Nga, doon ay nahitabong nga krimen, unya, siya ay gitudahan nga nakasa, pwede po na buktun nga dakpon. Kung finally ka nang ni Puga, ganti, no? Kanang, kuwan na siya, ni Hawa siya, ni Layas, no? Nga, kuwan, nga, piniriso, or giaristo na siya, unya, ni Layas, igupod sa balaod, pwede po siya nga dakpon. Pero kung wala na, dili mahimong dakpon lang, kinahanglan yun o huwagan to pares. Nga, gikan sa usgado. Napoy gisulti siya nga sa kakwestiyon kung pwede ba nga wala huwagan to pares. Nga, dili pwede kung wala itong upat, no? Upat ka situation. Pero pwede mag-aresto bisag wala dada ang huwagan man. Pwede siya. Pananglitan doon ay warrant, wala mada sa pulis, pwede siya dakpon kung makita niya, basta sure ang pulis nga, doon ay warrant, barangay, mauning tawhana, pwede ka kung dakpon bisag wala ang warrant. Unlike sa kana search warrant, no, kinahanglan ko nga na, kana pwede siya nga, mumudako, makakita ang mga barangay tanod, or ang pulis nga na aning tawhana, niya wanted ni, pwede siyang dakpon. Pero, ipakita ka gihapon sa itong ginakop, matawag na itong respondent, accused. Ang warrant sa sunod. Kay ang balaod, nagaingon man nga automatic i-turn over sa usgado, no? Ipasabot na nga i-report na nila kung wanted na i-warrant, ilang i-report na nga nadakop na kung katong na nakasa, pailan o kaso siya. Dili mahimong i-detain o dugay na number of hours na naman, no? Nga kan sa 12, 18, at 36 hours nga filean yung kaso sa atong kagamhanan, atong mga pulis, nga katong kanang bago nga balaod, ang anti-terrorism act, magtaas-taas na kung i-charge ka ng crime, no? Taas-taas siya o pwede ma-detain nga dili ma-file pang kaso nga mao ka nag-question sa mga dagang mga kapunungan nga dito sa Supreme Court, pero valid and effective ba siya ng anti-terrorism act? Nga taas-taas o detention kung i-charge ka na nga kaso. Pero attorney, doon na ba doon na ba certain hours nga balido ka ng kulitan kaning kuhan, katong aktual nga panghitabo, doon ay nitabo na yung orasa, doon ay gipatayo, doon ay gilang, doon ay krimen nga nahitabo, pila ka oras nga pili ni mo ma-signit ang suspect nga why warrant of arrest? Oh, doon ay usa sa gray area man, no? Kay ang ato ana kung ang peace officer, ang police or mga atong mga men in uniform, kung naa sila ay personal knowledge sa panghitabo, no? Concerned. Oh, or, yes. Oh. Katong mga dili necessary nga nagwitness sila basta murag na ilang itawag nag probable cause, well grounded belief man, murag reasonable kayo nga siya dili nakasa. Mahimo siyang gukdon hantod nga mahuman man, no? Although daghang mga theories na nga inikabot sa kaso kung valid ba ni nga hot pursuit or illegal ba. Generally ana hantod nga
bukod nga nagpadayon ang kuan, nagpadayon ang pagukod sa atong load for sure nimo siya nga kuan, asa siya murag discretion na man sa atong mga law enforcers kung mag-consider pagit siya nga kuan at pursuit siya no so mag depende this presentation nga to nas korte sa sa kung naundang na giyot dili na giyot siya dili na giyot siya pwede pero katong gingon niya nga ma-question ba nila kining pagdakop nga why warrant ma-question na pero generally what tunon sa ang resulta sa kaso kay ga-presume ta nga pagdakop niya gi-filean kini sa kaso di ba tuha man goy issue na tinuod ba nga walay warrant or naa pero walang data kasabot ba niya gidakop unya walay pakita ang warrant pero naa di ay o di ba katong smoking gun theory, katong flagrante delicto, katong naktuhan, no? Or katong at first theory nga kukton siya. Kung nakasa siya. So, ang kaning tanan, puro ni nag-presume nga katong nagdako, filan siya kaso. Lisod man, na yung mga ang abogado, kamaong mangitag, kumaagi man noon sa pag-question sa warrant o sa pag-question sa pagdako. Pero generally, paminawon ko doon na ito sa kaso nga gifile sa gobyerno, paminawon ko siya dito una. Murag, kung dito makita nga na yung problema, ang abogado nga dangpuna na. Kung walay abogado ta, pwede man tamulangob sa public attorney's office, no? Mangingig kaya itong mga taga-power, mano, puro mga pagpunga, mga kamaogyod. Mahimong tamulangob dito kung di ka for the abogado para ipakita kung questionable ba ang pagdako. Kung na nakita nga problema, mupile ay ng abogado nga question tong warrant or ang pagdakop mismo kung walay warrant. So, mas ato na sa kusgado man nga murag i-erase nga isyo na sa abogado, sa kusado, na mahim kung nagyoy violation nga makita, doon ay legal action. Tanan man nga tao sa imong pag-exercise, sa imong right, sa imong pagbuhat, sa imong mga buhaton, doon na kay obligation kung padpid ka or nakasaka, nakalapas ka sa balaod. Ang issue lang na is, i-presume ang atong law enforcers nga nagsubay sa balaod. No? Kung mag-prove sa usgado nga na ay personal kinta nga rason o na ay pagsupak sa tawhanong katungod, mahimo siyang i-question dito. Mahimong pasakano kaso itong nagdakog nga way pasihanan. Pero generally, i-presume ko na siya nga nagpatuman lang sa balaod. Attorney, kung unin yung sitwasyon na, no, kay matupon naman ganina ang kasagaran ng mga law enforcement officer, inigdakop nila na sa suspect. Ilang ipresenta nga ito ni sa korte? Masa na, kato na ipresenta sa korte, huwag doon na sa warrant of arrest. Pero huwag pa sa warrant of arrest, diha pa ang processing, pailan ng kaso. Pero asang dapitang puntuha nga pwede na siya makapiansa? Makapiansa siya, generally man, makapiansa siya kung na-file na dito sa court. Kaya na may paghuman ko doon dakop man na, nagitawag nag-inquest, no, kanang imbestigahon siya. Inquest proceeding. Fiscal. Inquest proceeding. Kung muingon siya nga, mu-wave siya nga, tungod na kay natay number of hours, no? 12 hours, 18 hours, 36 hours nga filean. Kung mu-wave ang akusado sa iyong katungod, may mo siyang tawag o ang wave siya ang katungod nga mahimo siya dili pailan dayon mo hangyo siya sa fiscal nga tunay preliminary investigation na paminawon siya madugay na o nay number of days nga i-resolve sa fiscal na pero kung dili siya mo wave automatic mo file ang katong fiscal ngadto sa court nya mo fix ang court og bail pila ang bail depende sa niya no pero naa poy pending ang kaso sa fiscal mo question kita sa gusto niya nga na investigation dito sa fiscal magpa-fix ka sa court of bail court ra gyud ang maka-issue sa bail ang piyano sa usgado lang gyud niya tuwan ano kanang pindi sa krimen na may dagko nga krimen nga dili makapiansa kasagaran ba mga tagong ganit man nga pindi sa manong say wa man maklaro unsay sa niya no wala doon lang kayo nga gagmay nga sa nga compromise penalty lang no kanang penalty sa lungsod ana ana no kay may tapos sa kaso pagdakop una di man klaro kung say
sa ano niya unsay violation nga pero kung mo. Kung iyang pangutan na bahin ng barangay tanod concern lang siguro nga kaso kato lang mga violation with the city ordinance or municipal ordinance dahil sa tagsaksa ka mga area. Kaya kung ang barangay tanod that attorney doon naman po sila eh, rights nga mo implementar sa pagdakop bisag ang kaso na nasa korte. Dili, no? Kung nai warrant siya nga dili man madako kung walay kung nasa korte man walay warrant of arrest. No? So, kung nai gis na sa korte, pwede ang private nga tao, madako, citizen's arrest, pwede tanan. Basta kay nai wanted nga tao, mahimong bisan kinsa mo dako. Kung isugisog ang mga tao, pwede siya. No? Yung musignit na lang, musignit sa suspect. Oo. Na may uban po nga umugag maayo pagkatgayin sa pulis, manakop sila pwede. Kanya, I-assume na ito po nga, violation lang sa city ordinance or municipal ordinance o barangay ba, automatic man ang dato nila sa pulis. No, niya, kung mag-question na siya dito, ang akusado, dito sa court na siya mag-question, niya, i-evaluate po na sa atong mga kapulisan. Kapulisan. Man, kung mag mag-fiscal ang pulis ko sa tungsod, evaluate na nila kung may ground yun nga ay sa kinta. Niya, dili mo compromise or dili mo na magoy mga kitaw nag-compromise penalty nga mo bayad na sila mga mga penalty sa tungsod, no? Kung yan lang yung pasakaan, ang pulis na may mo imo initial nga assessment kung pasakaan ba nino? Pasaka na dito sa fiscal. Ang fiscal mo review sa gitrabaho sa pulis. Nga, final lang mo decide ang sgado yun, ang huwis. Kasagaran ko nung sitwasyon may tawon ning dakop-dakop attorney ito nung kunog Biyernes sa gabi eh kay why open ang korte sa Sabado Domingo. Ah, mo pa na practice karon nga sa ato? Nay dili po ta makaingon og mo practice pero kini gyud pong Sabado Domingo king uli man po naman gikan sa trabaho correct. Diha niya. Kumon ang ubog anang panahon na. Kumon ang mga tao kay sa Bohol statistics na to. Taas ang physical injuries kay taghanda ka sa looga, no? Pista, inong magod ang sa number one nga rason niya. Kaya ng mga trabahante muli, ikan sa trabaho, birne sa hapon, na mag-inom, mo nang daghan ang kirako pa na panahon na masakpan. Upo tagkaiba o gituyo ba na sa atong kapulisan. pero tinood na nga daghan ka yung insidente nga birne sa hapon, unya, dili makapyan sa next week ng Monday na kita, Lunes na. So, unay nga na. Pero, generally, maugod na kind po nga weekends good na ang mga tawahan na masakpan. Muli, mag-inom. Friday night, mag-inom. Unay, sagaran po nga trend man. No? Pero ang katog nga ito, mapasabot nga ito sa itong Little Center na yun ng bisag kinsa, pwede makadakop, basta pwede. Identify ni mo nga ka na dunay warrant of arrest. O na, wanted kung doon ay wakad ka pinding, bisagwa dadama, no? Tungko sa pulis, mahimudak po. Kaduha ka nang nakasasya, katong ito mo nag-flagrante delicto, both in the act nga, nasakpan ko siya, mahimudak po. Katong doon ay nahitabo nga, krimen o niya, siya may murag suspect yun nga, doon agay murag igu-igu nga pagduda, nga nasaktong basihanan, no? Reasonable nga belief ang mga peace officers or kanang mga tao, nga siya mahimo gipon dakpon no katong katuliging magyapon nga gigukod siya kay nakasa siya gukdon gihapon siya og asa mahimo siya dakpon tung isog ang mga tanod or mga private citizens mo na dili klaro na to unsa man ang sa niya na basewagan niya gi wadad alang niya gidakop nila or nakasa ba siya unsa charge paila na kay pagdato sa pulis paila na siya kaso kung wala siya paila kaso makatot, makita na ito nga mga na problema. Ang alam nila ko siya. Ngaway ka, kaso lang nga, kaso. Inagmay lang, simple violation, naman ka nang mag-inom sa public places, iligit naman na, kanang mag-haras ka, or ang pinaka-ubos nga kaso, kitawag na ito unjust decision, kanang, mura ba, mikil kay nga, namikil siya ba? Kung naka-dapat siya, physical injuries, so, kung nagpakawaw siya, mga slander, na yung mga sa nga unsay sa niya dito makita na pagdakop kay pailan man dayon sa pulis kung nadakpan siya yung gihato dito mo investigate ang pulis buhian na sa pulis kung
wala gyud ground, no? Pero may ground pala na sa pulis ngadto sa kung gagmay nga kaso ngadto sa court. Mhm. Kita na pero kung dagko mo sa piskal. Mm-hmm. Pero kung ato ni dunay reklamo, kabasihan ni mo nga gidakop siya Biyernes. Nakahigda, nakatog siya sa prisuhan o tulo ka gabi eh, kay pagka-Lunes na siya giproseso ang iyang pag-release. Kanya waday sa di ay makafile ba o reklamo ang mga gi-kwan, kining gidakop? Usa na na, depende na naman no, kung nabagyoy, kaya namang itawag na sa balaro, good faith or bad faith ang pagdakop yes, niya. Yes, oo. Nang depende na sa evidence. Evidence na gano'n siya man. Kung nag-evidence nga gabusahan siya, mm-hmm. Way sa di magutanan nga makwitit or mapamatudan nga way sa mabali ni mo. Mm-hmm. Kay mura kung nag-doktor ka, trabaho man na ni mo pagtambal or unsa diha pag-determine na ni nga kuhan ang mm-hmm. Sakit. Ang katupong mga tanod at mga pulis na po sila yung trabaho nga mo patuman, no? Mm-hmm. Kung makita ko nga doon ay evidence nga bad faith or nag-abuso, mm-hmm. mahimo siya makiha. Mm-hmm. O sana sa panang tanan nga tao nga basta makabuhat kag salaod or makatama kas katungod sa uban na mm-hmm. nakakus na damyos panalitan na detain siya o yung naghag mga kuan mga ground na nga pwede ba siyang mayog damages no or mm-hmm. yabang ikiha siya dito. Evidence sa gina. Na. Mm-hmm. Pwede, basta kay may evidence siya nga nag-abuso to or gitamakan yung katungod niya or illegal ang gibuhat at tumatawana. Mm-hmm. Pero wala gina nga basta dakop kini mga peace officers, mga tanod, mga police officials, good sila nga katrabaho. Mm-hmm. Kung ma-prove niya nga na ay personal motive, na ay personal interest or lahi tuyo, mahimo makasuhan. Matod pa ni Inday Talan, itunog Biyernes, Sir Manny, kay og mapriso, taas-taas po nga makatog sa prisuhan. Smart okay, ideas. Huwag itunog na, malag ituyo, posible nga, notado na, noted na nga, kanang namag-insay po din atong mga, nakailaman ng mga pulis kasi ba't tungkol kayo, hindi mo tagam. O sana sa patagam, no? Ayuban gani, pana, adili pana, asawa. Asawa ang musubo sa pulis, dak pana kasubga ka, wala hubog, mga away. Ito nung Biyernes. Nga napunosaya ang ating pulis. Ito nung nila. Pero, dili po tayo makaingon o tinuyog yun. Dessert. Mau po ng trend po lagi nga Biyernes mag-inom. Biyernes mag-celebrate. Thanks God. It's mm-hmm. Friday. Yeah. Mau nang makita, no? Biyernes po. Matang away kay may paghubog-hubog. Mau nang usaka ang statistics. Manang ang ingat sa mga gustong maguan. Katong gusto mga maguan. Aron di mo makatog sa iyo. Ayaw mo baguan. Ayaw mo og tinutog weekend. Aron lang mo sa Lunes kay overnight mo stay sa guan sa prisuhan. Katulad ni Gingon ni Kuman Magod kay siguro natunong lang po ng Biyernes nakitaan ka naglakolaka ko diha kay dakpunon ka diha na po gisignet. Pero og katong lagi na saktong gingon ni Attorney Humawid nga og notado na gyud ka o na mismo ang katong mga parente mingon no sugo nga dakpara gina kay badlong kun nagpanahon sa kwan panahon sa weekend kay daghan nga na man no daghan kayo nga na nga mga parente na mo hangyo nga dakpan eh nga sila po imo mo settle na umon kay na nga labi na mga tawa nga nagwild na ang ilang bana or ang silingan ireklamo na kay saba na kaayo or sa gibuhat dito sa kilid daghan mo complain niya wala kay bawo tong sa tong gidakop nga mo niyan ang pulis or ang tanod kay nay ni reklamo kay mahadlok man sad mo open kay common magud sa naman nga ang tao di ganha gubot diba ang tanod di na ganha gubot kung mahimo maglikay na ang pulis di ganha gubot pero ug naa na itawag mag-respondi yun natong kapulisan, natong tanod, mag-respondi yun. So, sa ebidensya na siya basihan kung doon na may abuso. Basta inyo lang, kung doon na may mga pagduda sa gihimong proseso pagdakop si mga pariente, at the most proper authority pagreklamo. Sa counter. Counter na dito sa kaso kung ipasakaan. No? Mm-hmm. Pero kung wala'y kaso, nang ipasaka, usan na sa
pasihan pun nga nung gidakop. Nanay, ground yun na naman nga. Nung gidakop mo man paligaso. Mm-hmm. So, posibleng ma, pasakad sumpog nung gidakop. Pero dito sa Husgado, o dito sa pulis, ni Angkon siya, gibirilis siya kay ni Angkon siya siyang sa, dili na siya ma-dakop kay, na-release siya kay ni Bayad ba, or na siya yung penalty kay bandito, dili na siya mag-release. No? Mm-hmm. Evidence sa'yo naman, kung sa'yo gibuhat pagdakop, ipulata ba, wabay sa, so, matter of evidence. Basta na ay pagsupak sa katungod, na ay pag-abuso, pagtamak sa ataw anong katungod, na yun tayo ground na nga ikiha. Okay. Kung mabalik na nga, presume yun, i-presume sa pumalaot nga, magkabaho ang atong pulis, atong tanod. Borde na sa complain nga, wasya sa agitakup siya. Dunay pangutana, correct. Dunay pangutana, attorney, lahi sa atong letter sender kag yun na. Pero atong atimanon lang yapon eh, matod pa na pangutana ni Mr. Amgitaran, attorney, na ako'y pangutana sa kuang sa kuwa ni amigo. Gibutang-butangan siya o gipabarang kuno niya ang iyang kalibin. Dapat kuno ikaso ani attorney. Salamat sa pagtagad sa kong pangutana. Gipabarang. kanang barang man kay wa di maguna. Ano, proven nga. Pulga ba na tinuod ba na unya. May mga produkto lang sa mga kahiubos unsa ra pagsulti. Ug kana lang statement ug ako pasulti on magdang joke kana no kay ang barang dili man proven nga maka makasakit o makapatay gyud dili ra anang patyon ta ka or unsa diha utlan kag liog nga matawag natog na anay blood threat no pero kanang ipabarang murag tawo ba nila sa bubingog man ka gago murag borderline kung makiha ba mo na nga kung nailaing mga evidence nailaing mga matawag na to proof nga nakasupak yun, murag nakaharas no kanang ang kaso usually naman unjust fixation kanang murag sa kanang dili bitaw nimo maila og unsa man gi ipakawawan ba ko gi hilabtan ba ko kanang samok lang siya mura og mahimog mapailan pero dili kayo panang ana nga pax kami yon lagipabarang duldul na sa joke man no expression ba nga utang ina mga punyeta. Nga nagano siya murag lisod kaya na nimo i file ug mapile magaling ang huwis mismo mingo no ginagmay man pag uli mo dito no niya kwan gyud ang other circumstances yun sa pagsulti niya na bagyo ay lain pang mga ebidensya matawag na to nga gi harass gyud siya or gi inudang paghadlok pwede pero statement lang nga ipabarang ka murag dili kayo siya mo kagata naman ano o di ba ang tag putang ina murag dili kayo murag na kon lang murag kini lang kon lang nag na nahimo lang, lang na. Nahimo lang ang istorya kundi kan sang emosyon. Bihang dapita. Shout out di ko man eh kagawad Andoy Jewel Dampog og ni akong amiga sa Rizal si Benji Pancho mano. Good morning Mayor Dodo mato pa ni engineer ni engineer Benji Pancho. Kumusta diha? Kumusta? Si maulanon nga buntag sa mani og mayor ato ni Dodo Humawid. Gawan na sa toa diha, attorney? Oo, gawalan na ito kang ulan. Dili tanan, no? Na mga lungsod nga na gadaguman. So, kapisong po nga. Na ulan. Sa ito pa mga ating puminaw diha sa San Isidro District, Tagbilaran City, ug ubang pang mga lungsod no ilan ni Ma'am Sue Budlong Manglinong diha sa San Isidro District Tagbilaran City kumusta kumusta lang ni Ma'am Millie Tanupan diha sa San Isidro District Tagbilaran City kumusta mo diha si Kunday si Barangay Kapitan Budlong sa San Isidro District kumusta niya buntag kap no atong ABC. Yo, ako kung inugos man nga yung asawa, ay bana rather, nasa New Zealand sila man, no? Yung bana, kung pag-inti man si Mercy Humawid, mayong buntag, mayong adlaw diha. So, kung sa rasa sa New Zealand, pero man, pagayahaba sa UK. Morag, diferensya, masyarong mga 4 ka oras.
Ato danaw na tayo. Check ko na ito na. So, ato sa amon na itong atong pagkutan na bahay na itong sa Little Center bahay na itong warrantless arrest na iya pagtuo. Ato lang ikon. O doon na siya reklamo ato ni atong ihangyo nga asa budangop? Usual magyo naman kay abogado, hatagan kag abogado sa gobyerno ang atong public attorney's office. So, pag i-dakop to siya o pasakan siyang sumbong, kung wa siya mo hire o private nga kapitel, ang usgado, matag niya sa PAO, no? Niya ato niya i-raise yung sa iyang counter affidavit kung ipasakaan siya. Tanan niya rason nun sa dito, niya, iyang isulti para po nga kung ay evidence good nga dunay pagsupak sa tawhan ng katungod or giapusuhan siya, legal ang pag-aresto, may mapasakaan. After po ma-resolve ang kaso punta niya kay ato yung yutisyo mga paghuman sa pagdakop yung pasakaan siya sumbong, no? Dili kay gidakop nga kuan lang. Yan ang way rason kay wa man sa facts yung resulte nga kung sa rason unless makakita tag motibo nga personal ang motibo or illegal, gipresyon na to ang pagdakop sa mga tano dunay basihan. So, sa iyang kanang abogado nga kung dili sila ang puha o abogado nga pribado, ang PAO, katambag nila ni anak. Okay. Mga banggitan atong mga PAO lawyers, mano. Halos tanang abogado man, mga banggitan. So, karong gabi ang atong mga PAO lawyers, dili lang sa puhol. Kaya na nga naghangkay ng mga maayong laking abogado nga na resulod sa public attorney's office. Salamat kayo, attorney. Saliwang isyong mahuli Rates aming pare Di ka preso everyday Rates aming pare So why can't siya magadali Rates aming pare Shout out to the attorney, no? Si Alpha Jerly Kaong Gaspila. Pa-shout out sa Ahong Bana George nga nagtanaw pod sa imong programa. Salamat kayo. Mayong buntag ninyo diha. Matupalas G55 sa buntag dire 4 hours ahead. Matupan ni Mercy Panga Mamin. No, mayong buntag. Ha? Mercy. Si Ma'am Mercy. Ni Ma'am Nita pod Ma'am no akong pinangga utan nga pagtutudlo sa elementarya si Ma'am Nita. Iblisa mayong buntag Ma'am. Ay na imong mga kuno ba? Kay imong teacher nimo karon na nimo ning timbaya kay namas nas kana na wars buhol karon di ba? Nasa nanas Canada. Kani si akong teacher dili nas buhol karon no. Nas buhol. Ang uban lahi tong kuas Canada kani si Ma'am Nita nasa buhol. Mm-hmm. Kani si Mercy shout out ko ni Alan Mercy no may buntag may adlaw diha. Nasa New Zealand eh siya man. Aha. Indo ta mo bisitahan ang New Zealand na ba? Mercy, banga humawid. So kumusta nga to mga tigpaminaw diha sa Luon, Bohol? Ato man to neskido na to mahinabi si Vice Governor Rene Relampagos. Pero di good na to mga kuhan kay haskan bisiha po ning bisig gobernador sa Bohol. Kay doon naman ko iyang ipang pagawas ka mga iyan naman ning account ning update na sa COVID-19 attorney? By the way, wala pa ilungsod man nga nagkumplito sa vaccine, no? 15,000 pa lang sa First District. Giunag yun ang frontliners. Then karon senior citizens. Dili yun. Ito good sa atong mga authorities nga atagan ang dili naka-private team, ano? Nalikiswat na kung parang litan usa ka establishment like karon ang mga estudyante sa UP Med. Appeal sila sa mga pa-dutihon, face-to-face, unya i-vaccine, mga ano, unya. Ang mga mayor kani sa una, wala i-appeal sa private, unya, tungod kay paghihimo ng mga mayor nga eksperimentuhan si Gubayan Iman, no? Ipakita nga, okay, safe siya. Nga safe, no? Akong vaccine, okay kayo. Okay kayo. Sakit pa ang akusahan man kaysa magpabaksin, no? Wala sakit. Sakit ba ang pasangin lang day? Kita bang na-influencer nga kung mahimo sa lungsod, makaibaw ang mga tao nga safe kay nag-iuban na hadlok sa bakuna. Correct. Ang uban nga hadlokan, mag-ubimik ka. Ang mayors, kay pa, filter on, senior citizens, then sunod na ang kwan na iwan pa karon ang atong gi-vaccine. Sa atong
ang national nga policy naman. No? Atong shout out ay sa atong mga legal partners, attorneys, si Attorney Tricia Chato, nga ito normal, ito regular, ito makauban sa Maingila Attorneys matag Lunes sa mga ka-break time. Kumusta diha, Attorney Tricia Chato? Busy ni kagahapong adlaw, Attorney, kay doon na sa iyong mga aktibidad sa lungsod sa Balilihan. Inaotang dunggo na ito pagampo to si Juan, si Attorney Tricia, nga mudagaw ng tao niya. Inaot nga makahuna-huna. Inaot makahuna ni sa Attorney Tricia Chato, nga mudagaw ni diha kay ang ay pahimuslan ang iyang kalidad, ang iyang talent ko. Muna nga kuyog ko sa mga balilinhon nga manawagan ni Atty. Tricia Chato nga mudagan sa unsang posisyon na des balilihan ug uban pagaling diha Vice Mayor mas maayo diha. Gamit iyang talent man, no? Gamit iyang talent. Garbo na sa balilihan. Sa gagaw man nga si Father Larry organisa nga nag-view na to karon nasa Rosaryuhan ug Batuan ni man. Ug si Tero o si Glenda Salutan na kung mga alalay ni sa Clarin Buholman, no? Mayong buntag diha. Mayong buntag sa nila ni Atty. Danda Bantugan, Atty. Christopher Baluma, o si Atty. Dune Piquero. Ito mga partners. Okay. Tapay, doon ay isa ka pangutana, sa advice niya ni mga attorney. Nabasa mo ng pangutana ni Kwan, ni mangutan na unta ako, Sir Mane, bahin sa mga OFW kung pwede ba sila makapabakuna kay gi-advise man sila akong banang padtuon sa barangay para sa bakuna. Apil ba sila nga mga priority sa mabakunahan? Magdepende ni kay doon na makuno na ipahibaw sa barangay ug sa repita. Ang karon pagkaroon higyo na siguro ni Madam nga ang mga senior citizen ang gihimo karon kay by level man ng vaccination karon des ato dire magud sa amo sad attorney ang gihimo sad by level katong senior katong kuan katong mga senior citizen katong mga vulnerable nga mga kuan no mga sector sector moy unang gibakunahan nya pag after nila do bisag kinsa na makabook na sila kasi sila magpabakuna pero kini pangutana sa usaka kuan usaka OFW nga ang iyang bana pide mo pero doon na nahibuan ako no pasensya doon ako nahibuan ano ba attorney nga doon ay lungsod doon ay lugar nga musdawa sila mga walk-in nga magpabakuna pero sa Quezon City man siro to o sa Metro Manila na ay ang nahitabuan ni Manamag ay lugar nga na i-deliver no unya wala magpabakuna ang targeted sector unya gusto man nila yun nga ma-dispose na so ang the best ng buhat niya man magpalista siya sa barangay. Kaya tanan nga mga priorities dito na agad naglista. Ang una, na may listahan ng atong mga rural health officials. No? Na ilistahan sila. O niya, tinood na nga kung nakalista ka dito, nakita nila priority ni o niya. Una, usually na i-letter maguna naman kung pananglitan kaninga kaninga sektor, ano mga estudyante, ano unahon sila na letter good from gikan sa ibabaw nga private ini kanya kung naa unahon punto sa atong mga authorities pero kung wala posible gyud nga naay matulukan kung dunay sector gi target pananglitan dinhi those male ka senior citizens kanya dili man mo pabakuna ang uban nya i-dispose man gitong bakuna mutan-aw sila sa listahan sa gusto ipatawag nila tinuod naman ayan na kay ipa-dispose man gyud ang bakuna ani nga certain period kay na may mga bakuna nga kinahanglan at timanon gyud no iuli ang container I don't know sa gyud mga kwanpot mga specific nga mga kwantito regulation pero nagad na nga kung daghan ang bakuna unya na gusto magpabakuna unya ang targeted sector dili siya magpabakuna mahimong ihatag sa konsulada aha kwan man kanang mahimong sa nahibaw gyud ang atong barangay gingon niya mga permanent sa rural health unit mas nahibaw dito pag ato, no? Kaya namin ang changes sa policy usahay nga dito mahibaw na ang atong mga health authorities na naman mga order, mga directives, mga solutions, ikan sa itaas. Pero kung tanda ba sa update, kung pila na positive, ang na-monitoring sa positive sa Bohol katong gi nabuna ko sa gi-post niya ni Vice Governor Rinire Lampagos. Pero 600 kapin pa man to, attorney, di ba? Kita karon 600. Unya 46 ang patay. Napatay.
Na mo na man no update sa atong provincial task force for the 6 ang patay sukat sa pagsugod. So nga to lagi ning ibuhatos tumakatawhan nga ampen lagi ta sa tanang panahon mga ka break time kay lisod kayo mo kumpiyan sa ta ining panahon na. Po atong gapong gipanikamutan nga ato mahinabi ni si Vice Governor Rene Lampos makauban nato sa buntag na, sa may magud attorney ato ning na schedule pero natunong po tong session nila dugay na human pagod siya nakasod si attorney si Vice Governor Rene Lampos. Pero ada willing mo to siya to makauban sa tuntun mo nun, pero sa time lang ni kay busy kayo ang itong busy gubandar sa Bohol mga ka-break time. Gawas itong doon pa kailang shout out ni attorney para sa itong mga nagpaminaw karon. Si akong amiga si Nila, no? Nila Fernandez, mayong buntag diha nila. Daghantag mga amiga ni man. Sa Malimta, no? Ang kuwanda niya, ang iyang bana di ay si man. Matod pa ni... Palulong lang ko siya man sa Rural Health Unit. Mo iyang himoon. Nandibaw ang... Kada lungsod o siyudad na ay puwent man na nagikan sa Department of Health, na ay palisiya naman. No? Pag-deliver pa lang, nanay palisi, sugato na ay nag-monitor, sila gawin mas nahibaw. Na po yung listahan ng atong taga Department of Health sa mga priority. Kailan lang ipanghatag dito sa atong mga nagkalalain nga Rural Health Unit. Gawas ni Atornik, doon ang pag-ikadugang pas itong panag-uban na karagiyo na? So far man, no? Nag-greet lang ko sa tanan nga nag-minaw, nag-view, kunya naghangyo nga pada yung tagpaningkamot nga dili mo tagdaghaning COVID, no? Kay para mabalik ta sa normal. Kunya si Juan day, si Tisha, atong hangyoon nga Lansaron. Lansaron. Kanto lang, mayong adlaw na itong tanahan at itong ipadayo ng pag-amping. Kaya wala yung makatabang na ito. Kita kagiyot, no? Pinaka, number one, makatabang na ito. Kita man lang, kita man lang. So, atong ipadayon. Yaka itong schedule na bakuna ayaw makahadlok kay, again, sakit pa ang akusahan o butang-mutangan sa baksin. Way sakit man, no? may na imong ganito. So, kaya lang na okay kayo ang baksin. Masakit pang pasanginan kaysa bakuna. Katumdak po nga, huwag sa sakit pa to, no? Sakit pa to. Salamat kayo. Okay kayo. Salamat kay Attorney Mawed sa pag-uing natukarigin na sa itong... Salamat po. Tulaman nun sa break time. Ang tugisakay, ang tulaman nun sa mayang adlaw, Attorney. Akong balik-balik kon mga ka-break time. Mamuganig ibalik-balik na magod ni Attorney Mawed nga atong sundon sa gipatuman sa gobyerno kining paggamit sa face mask sige na kita magawas sa itong mga Pinoyanan. Ilabi na kumato tas mga crowded areas. Mas may ganing nga di ito mga gawas. Pagkakarong higiyo na. No? Nga kanang di good importante good na itong himuon mga ka-break time. Mupuyo na lang tas bay. Matubas mga bulanon pagpudyo lagi mo bay. Ano di ito mo sayo ka-expire mga ka-break time. Sa ngalan sa kong partner mga ka-break time sa tulungan natin sa mayang adlaw attorney o sa break time money with attorney Dudu Mawid, si Attorney Tricia Chato nga ato na kabangkaron na kay matag Lunes ato siyang makauban mga ka break time og akong kugihan kaayo og labing buutan nga mayo sa lungsod sa Batuan nga si Attorney Dudu Mawid kini si Manny Sales. Nagsalamat sa iyong pagpaminaw mayong buntag udto hapon gabi sa ato mga ka break time sa tibuok kalibutan na. Sama mo na rin ang politiko, mga balitang
Sabri